Rama, gipildi ni Osmeña. JBR, gipildi ni Gulyas. Mandawi, nakuha ni Kisumbing. Davide, naguna ni Garcia. Ug landslide victory na usab ang mga radasa. Suspect sa pinusilay sa Dumanhog nailhan na sa kapulisan. 4% sa mga vote counting machine sa Rion 7, gubaon. Tulo ka lungsod sa Bohol, way resulta sa eleksyon. Apan gobernador sa lalawigan, giproklamar gihapon. May hapon sugbog Kabisayan, Georgia, 8 ka lugar. Sa Cebu ang anaa sa election watch list sa area sa Comelec. Gani, giplanuhan paunta nga ipuno ang Mandawi City ug Cebu City sa listahan. Ang mga lugar sa election watch list adunay intense political rivalry samtang uban adunay history sa electoral violence. Pipila ka adlaw sa wala pa pagsugod ang election, dunay nahitabo sa pipila ka lugar, apil na ni atong wala maapil sa listahan. Si Cheryl Abarico muhatod sa detalye. Usa ka Gilbert Dilema nga taga-barangay Suba, Bantayan, Cebu ang napalgang nagbuyod patay at tubangan sa panimalay sa incumbent mayor sa lungsod sa Santa Fe sa barangay Talisay, Sabado sa gabi. Ang biktima nakaangkon og 7 kasamad pinusilan sa lawas gikan sa 45 caliber pistol. Na-recover sab sa mga kapulisan gikan sa kamot sa biktima ang 38 caliber revolver nga adunay 4 kabuhing bala. Motibo sa krimen padayon pang gisusi sa kapulisan. Mga supporters ni Mayor Zigfred Duterte sa lungsod sa Tabugon gipaarakan sa mga leader sa iyang kaatbang nga si Rodrigo Sinoy sa Liberal Party. Nahitabo ang pagpamusil samtang giapod-apod sa kampo ni Duterte ang allowance alang sa ilang poll watchers. Atol sa hitabo, nasamdan si Sumo sa barangay Captain Andrew Nolasco dihang nihupo kini sa kakuyaw. Samad sa iyang paa ang nahiaguman sa biktima. Kasong attempted murder o paglapas sa Comelec gun ban ang posibleng atubangon sa naasoy kandidato. Atol sa checkpoint na gihimo sa San Fernando Police Station, usa ka adlaw sa di pa ang eleksyon, nakakumpiska sila og nagkalain-laing klase sa armas ug mga gamit sa pagsuyop. Gikan kini sa magtiayon nga may kuyog nga duha ka mga lalaki sakay sa multicab. Ang maong armas nga gilungkuban sa Ingram, .45 caliber pistol ug 9mm ang nakuha gikan ni Mark Henteroni. Samtang ang mga drug paraphernalias nakuha gikan nilang Leonard Zapanta ug Lesel Vergara. Sutaon pa sa kapulisan kung asa gikan ang maong mga armas ug kung para asa kini gamiton. I think dili ni kwarta sa politika. At nani siya kuan sa mo pa isusi kung nabalik kalibigitan sa droga. So, naman tayo mga nakuha nga medyo kuha ng mga paraphernalias ay mga tinfoil, ang pa siya i-clear kung mo pulse pa siya sa apa. Sa lungsod sa Dumanhog, usa ka strafing incident ang nahitabo atubangan sa panimalay ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia. Ang Toyota Revo nga gipanag-iya sa Banang Gika ang giingong gipamusil sa mga lalaki nga nagikan sa gate sa mayor. Atol sa insidente, usa ka lalaki nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu ang napusilan sa kilid sa tiyan sa biktima ug daling gidala sa Barili District Hospital. Ang amo lang nakita is naitama sa bala nasakyanan ang Green na Revo in which is facing the residence of Mayor Nelson Garcia. So probably ang trajectory sa tama sa Green na Revo is gikan ko dito sa palay ni Mayor Nelson Garcia. Nakurat ang mga botante sud sa Caridad Elementary School sa lungsod sa Tuburan dihang nalambigit sa sukmagay ang watcher ni Mayoralty candidate Daphne Lagon sa giingong leaders ni Mayor Aljun Diamante. Sa reklamo ni Epifanio Iben Jr., siya mo sigilon nga kalit siyang gisumbag sa way igong hinungdan samtang nagbarog siya gawas sa polling center. Apan ang mga saksi, nitugan nga lantarang na malitog boto si Junior, gawas sa mga presinto, hinungdan nga gisita siya nga may resulta sa kasamok. What sermon ko ni Daphne, din natural magiging siguro na ma'am, nga kanaang ako gintanawon ng mga tao ma'am kung basin na sa side nila.
Di ba ma'am, natural lang gina kay naam sa tay kuanan gilabanan pero ako lang unta ma'am, wala gyud sila magmanukmag na ko ma'am kay wa mo sa nila, wa mo panibuhi sakit na pungong dia nila. Alang sa Aksyon Bisaya, bilang Pilipino, Charil Abarico, News 5. Mayor Mike Rama wala makadawat sa iyang kapildihan. Rama sa iyang mga supporters nga musalmot sa vigil pagpakita sa ilang ginaganon. Kini gisundan ni Ryan Sorote. The people who have voted that brought a very clear prior survey results have been robbed. Di madawat ni Cebu City Mayor Michael Rama ang iyang pagkapildi kang Tomas Osmeña. At ining pagbalita, kapin 33,000 na ang labaw ni Osmeña kang Rama. Tunga sa gabi, nagpatawag og emergency meeting si Rama uban sa iyang mga lider. Giulagway nga bittersweet ang pagkaparot ni Rama, human mayoriya sa konseho ang ilang nakuha. Natinga si Rama kung nano napildi siya og nakadaog ang iyang running mate nga si Vice Mayor Edgar Labella. Matod sa mayor, daw gikawatan sa mga boto ang mga Subuanon sa nahitabo kaniya. It has always been that they will benefit from my scores. That's why it had become too obvious that accepting and conceding will not be the right thing to do. Gipaimbestigahan ni Rama sa iyang legal team ang pagkapildi niya ug naglaraw sa pagpabot niini sa buhatan sa Commission on Elections. Nasuta nga bisan sa iya mga baluarte, nikungod ang boto sa mayor, labi na sa mga kabukiran. May patawag og vigil si Rama uban sa iya mga supporters at dubangan sa City Hall. Di nila hunungon ang vigil, kundi nila makabot ang kamatuuran samtang di sa bulingkod sa ilang tagsa-tagsa ka mga posisyon ang mga nakadaog nga sakop sa Team Rama hangtod dili masulbad ang problema sa mayor. Well, before we would have ourselves proclaimed, these matters must have to be looked into first, and our legal team may avail of legal remedies because we adhere to the rule of law. So, this is a matter that will have to be discussed by the lawyers. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Kapin sa usa ka libo ka mga piniriso sa CPDRC gitugutang makabutar kagahapon. Ilang mga balota COMELEC na ang mifeed niini sa mga vote counting machines. Ani ang report ni Ryan Sorote. Gikaguptan sa mga dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ang list of ballots alang sa ilang special voting. Kay bisan gipriso, gisiguro sa mga labaw sa CPDRC na makabutar gihapon sila. Kapin sa usa ka libo ang mga botante nga registered voters sa CPDRC. Way mga vote counting machines ang pagbotar sa mga inmates ug ang mga taga-COMELEC na ang mo-feed sa ilang mga balota sa VCM. Mga national candidates lang sugod sa presidente hangtod sa party list ang ilang mabutaran. Ang ilang lang pautan na yun, nga nang dili sila kabutar for local officials, national rin lang mabutaran. Apan bisan limitado, nibutar gihapon si Marife Dayag, bisan og nakalaya na kini. Gidungan usab niya ang pagbisita sa iyang bana nga preso sa CPDRC. Di sa babuhat niya nga magpa-transfer tungod sa pagbantay sa iyang mga anak. Labing importante nila nga makabutar og mahimong bahin sa pagbago sa nasod. Kung para nako bisag asa kanang mubutar dapat mo ram gyapon mubutar ram gyapon so usa may nakalainan sa CPDRC ug sa gawas mo ram ang gyapon. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Gipasaka og sumbong kriminal ang mayor sa Medellin, Cebu, human kini nagpabuto sa iyang armas tumong sa kanhi Chief Security Officer sa Kapitolyo. Karong semanaha, kasong administratiba ang gikataktang atubangon sa mayor. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rosit. Niadtong Biyernes lang nasangat sa mga pulis sa Bugo ang kasong attempted murder ug kalapasan sa COMELEC gun ban batok ni Medellin Mayor Ricky Ramirez. Ang reklamante nga si Loy Madrigal, personal nga mipakita sa News 5 sa danyos nga nihiaguman siyang sakyanan dihang gipusil kini sa mayor atol sa ilang engkwentro sud sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Bugo niadtong adlong Huwebes. Kining mga trabahante sa hotel, mitugan nga ang mayor maoy miuna og atake ni Madrigal. Si Madrigal di makapasalig sa seguridad ni Ramirez, sa gayon nga makasugat na sab ang ilang mga dalan. Pagkakaron, gipangita na si Mayor Ramirez sa mga pulis, kinsa mibiya na silang lungsod human sa hitabo. Happy mo, Ricky really needs help.
He really needs help, and iyang pamilya kinahanglan tabangan siya kasi he's mentally unstable. He's no reason for him to shoot me. Yesterday, kanang Giangko ni Madrigal nga kanhi Chief Security Officer sa Kapitolyo nga ang nahitabo kanila way bulok politika kundili personal nga bangi nilang duha. Nagsugod kini dihang gipost ni Ramirez sa social media ang hulagway ni Madrigal uban sa usa ka babay nga kauban sa opisina hinungdan nga napugos silang pagpatangtang sa pwesto. Gihulagway niya nga di naluwas nga kuyugon si Ramirez tungod kay alang niya mentally unstable na kini. Ricky is a bad boy. Then he's 4th District. Not even sa ang kining mga ubang establishment diri sa Bugo o sa ubang lugar mo reklamo gaya na sa yaha tungod sa iyahang pagkamaldito. Kana bang maningka, manguana na ba, init kay na siya ulo. Karon nga simana, gitakdang pasakahan ni Madrigal og grave abuse of authority si Ramirez sa buhatan sa Office of the Ombudsman. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pagkalangay sa piniliay kagahapon na sinati dili lang sa dakbayan kung dili lakip na sa ubang kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Kini human masuta nga pipila ka mga vote counting machines ang wa migana. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Sagad sa mga nasugatang problema atul sa adlaw sa eleksyon kagahapon, mao ang kalangay sa botasyon. Sama na lang sa nitabo sa Barangay Gabi sa lungsod sa Cordova, din upat ka mga presinto ang wa makabutar, human masuta nga dili di ay para nila ang mga balota, kundili alang sa lungsod sa Dalagete. Mag-ingon sa watcher nga kuan nga dili ni siya sa Cordova, Dalagete man kuno, mo dewa ni basa kay naka-fix man niya to ang machine nga mo cast siya sa mga taga-dirira, di man sa uban nga kuan. Amo na gitawagan ang Comelec election officer. Amo gipaybaw. Ngayo siya sa katong lugar katong sa to. O katong Dalagete, iyang gitawagan basig nag-swapping ba. Karon kay pagtawag niya kay napo ra man sa sobra. O din nag-Facebook kuno sila, nanawag sila sa Manila. Ang itubag reason kay misprint. Sa Barangay Mangga sa lungsod sa Tuburan, gihangyo sab sa abogado ni Aljon Diamante ang BEI sa precinct number 63 nga isuspenso una ang botasyon human wa mugana ang vote counting machine. Nabalaka sila sa seguridad sa mga balota tungod kay igo ra kining gibutang sa usa ka kahon. Apan ang abogado ni Daphne Lagun nga si Attorney Urot wa misugot nga isuspenso ang election proceedings ug miingon nga bugtong election officer lang ang makadesisyon ni ini. Once the machine is in, pwede man itsuditso na. Ato ba, tagaan na ito ngayon makaboto, diya sa sud. Kung desisyon na gina ninyo, BI, kamo may mo decide na, di ba madam? Mas maayo ko dani unsay diskresyon na ni karon sa Comelec ug pananglitan mo ng Comelec nga i-delay lang mo sa total kami nanawag naman sa NTSC, ni-request ko nila og contingency. Unya bisan ang contingency basin mao gyapon ang resulta ba? Sa syudad sa Karkar ug Talisay, tulo ka mga VCMs ang mi-bog down human kini mag-overheat. Laing unumsab ka VCM ang mipalyar sa lungsod sa Mualboal. Nalangay sabang butasyon sa Colawin Elementary School sa lungsod sa Argao tungod sa 77 anyos nga lola kansang balota wa dawata sa VCM human niya gitsikan ang pangalan sa mga kandidato inay nga i-shade kini. Kalisod sab sa signal maoy nakaingon kung nganong nalangay pag-transmit sa ilang results ang bukirang barangay sa Tagbaon ning Dakbayan. Ang maong barangay aduna lang 1,193 ka-registered voters. So far wala may error sa ato ang machine. Mga presinto gikan sa 8 ka mga barangay sa Dakbayan sa Mandaue ang nakasinati sa bugkalangay sa piniliay sud sa usa ngadto sa 2 ka oras tungod sa nadaot nga mga vote counting machines. Hinuon daling nakapadala og contingency VCM ang election officer sa Mandaue City. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Jinky Rosit, News 5. Nailhan na sa kapulisan ang mga suspect sa nahitabong pagpamusil sa lungsod sa Dumanhog ni adtong Domingo. Wala panganli sa kapulisan ang mga suspect hantod nga mapasaka nila ang tukmang sumbong. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Nakuha sa CCTV ang akto sa nahitabong pagpamusil sa barangay Ilaya sa Dumanhog niadtong Domingo sa gabii. Usa ka Toyota Revo nga gipanag-iya sa Pioneer Security Agency nga gipanag-iya sa pamilyang Hika. Nagukod og mga tawo ni Garcia nga nagsakay og motorsiklo. Ang mga nagmotorsiklo mihunong atubangan sa balay. Sa mga Garcia og misunod sa paghunong ang sakyanan. Ang driver sa Toyota Revo nga si Marlon Valliser ug mga kaubanan nga naog sa sakyanan ug dinhi na nahitabo ang pinusilay. Samaran si Valliser nga taga barangay Paho, Lapu-Lapu. Samaran sa walang bahin sa iyang lawas ug daling nadala sa mga pulis sa Barili District Hospital. Agiran mi niya, kuwan mi, kahit di pamusil. Gabangal mi ito ka motor, pamusil mi. Tubangan nila. Nga ako, minaog ko, idagan ko, kay naigo naman ko. Nanaog sa passenger side, ning usa ka tawo nga wala ko kaila, gadag armas. Pag niadto siya sa hood, atubangan sa makina, silbi ni pagnaog niya sa sakinan, tubang siya nako, diha ko dapita. Pagkita na ko sa armas, motong patay. Pagbuto yun bang, moto nga ni dagan ko, itago na ko sa balay. Matud ni Gontrano Hika, iyang gimanduan ang iyang mga supporter sa pagkuha og picture o video sa vote buying sa iyang kaatbang. Para ma-documented o ma-recorded kung manghatag sila o any form of, let's say, sa mo nadungog rice or kwarta, no? Ma-videohan. Wa ko'y lain gibuhat yun, o gihatag sa akong mga tao, nga instruction o sugo, na mag-video or mo take og pictures, o dunay mga illegal activities, no? Kailhan naman na silang nagagkwartang ipangpalit og boto din sa amo ang lugar, nga mauna kuno'y pag-distribute nila kay ipanghatag nila sa ilang mga leader o sa ilang mga supporter in consideration sa boto sa ilang kandidato. Si gubernatorial candidate Winston Garcia, mitanyag reward kung madakpan ang mga armado nga sakop sa pamilyang Hika. Is in cahoots with the Hika family. So we're asking we're filing a formal complaint against the chief of police and asking for his immediate relief. Hopefully that will be after the monsoon. So I have a pending reward of 50,000 for every armed group that will be... Gawas sa Dumanhog PNP lakip sa nangabot sa crime scene ang mga saakop sa Special Weapons and Tactics o Special Operations Group 7 nga gipangluhan ni Superintendent Marvin Sanchez. Gimanduan ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador Senior Superintendent Relindon Lawas sa pag-imbestigar sa nahitabong pagpamusil. They will be convening the validation board or committee to determine whether this is election-related incident. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, walay armas nga na-recover sulod sa sakyanan. Gawas sa nabuslot sa kilid ni ini, agi sa bala sa wa pamatinong kalibre sa armas. Based sa mga investigation, ang nakamotor is gikan na siya diri sa sa poblasyon, then padong dito balik dito sa lugar dito ni Mayor Nelson Garcia, then gisundan aning Green na Revo. Alang sa aksyon Bisaya, bilang Pilipino, Ray Pasaporte, News 5. Sino nga ba ang mangingibabaw sa tuktok? Sino nga ba masasabi nararapat ang lahat ng tuwing nasa ating mga pala? Bilang Pilipino, maging mapaguri. Bilang Pilipino, pumili na masusi at siguraduhin at huwag kung sino-sino sabay-sabay bilang Pilipino. Ngunit kahit na magkakaiba, sa daang milyo'y magkakaisa. Bilang Pilipino, bilang Pilipino, sabay-sabay na tayo bilang Pilipino, bilang Pilipino. Sa pagbabago, sabay-sabay na
Mga botante sa Cordova sa presinto nga nahatdan og sayop nga balota gipabutar sa laing presinto. Apan dunay kapin sa 300 ka botante ang wala makabutar. Kini giaksyonan ni Carlo Becerra. Ang kadagkuan sa Commission on Election Region 7 way nakitang igong hinungdan alang pagpahigayon og special election sa usa ka presinto sa lungsod sa Cordova. Sayop ang napadala nga balota sa ilang presinto nga nagdala sa mga pangalan sa lokal nga kandidato sa lungsod sa Dalaget. Matud ni Attorney Josinek Mendros sa Comelec 7, sa 722 ka botante nga nakarehistro sa maong clustered precinct, 400 niini nakabutar kagahapong adlaw. Kagahapon iyang gimanduan ng election officer sa maong lungsod nga adto sila pabutaron sa ubang presinto nga aduna pay sobrang official ballot. We spread out the voters to the nearby municipalities and nearby barangays to allow them to vote. Giklaro ni Mendros nga way rason nga ideklara ang failure of election tungod lang kay adunay mga botante nga wa makabutar. Matud ni Mendros, kapin 50% sa mga botante sa Cordova ang nakabutar sa maong eleksyon. Gitahasan usab niya ang election officer sa maong lungsod sa pagkuha sa mga pangalan sa mga botante nga wa nakabutar kagahapong adlaw. Apan matud niya wala nagikinahanglan ang paghimo og special election alang lamang sa nabilin nga botante. But we are collecting the names of those who have not yet voted and we'll submit it to Manila for advice. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Carlo Becerra, News 5. Mga nakadaog sa eleksyon, sayo nga gipang proklamar tungod sa kapaspa sa canvassing. Kinigaksyonan ni Edwin Cañete. Dakog ngisi si Mayor-elect Tomas Osmeña sa iyang proclamation pasado alas 4 kaganayang kadlawon sa Cebu City Social Hall. Uban ni Tomas nga giproclaim sa si South District Congressman Bibot Albilianosa ug North District Congressman Raul Dilmar nga miyembro sa BOPK. It appears that Radasa Pass LP obtained 83,330 votes. Pipila kay ngayon nga nabilatar ang deklarasyon ni re-electionist Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa kaganiyang buntag. Nitambong sa kaliukan ang iyang bana nga si kanhi Kongresista Arturo ug anak nini nga si Congresswoman Eileen Radasa. Pasado alas 2 kaganiyang kadlawon, naproklamar usab si Mandawi City Mayor-elect Lloyd J. Quisombing. Misuporta niya si 6th District Congressman-elect Jonas Cortez nga kauban sa partido og pamilya. The nice thing about it is that kami ni Mayor Jonas, grabe good nindot kayo among teamwork and among mutual respect. So first we will sit down with the transition team to see what the statuses of the current projects are sa Dakbayan sa Mandawi. So that we can continue the plans. Kay under Mayor Jonas, ang Mandawi City has seen tremendous growth. Gisugat sa iyang mga supporters si Talisay-elect Eddie Gullias atol sa ilang pagproklamar sa Talisay City Session Hall. Mitambog og misuporta sa iyang apuhan si re-elect 1st District Congressman Samsam Gullias kinsa nakahilag. Wa mahurar si Konsehal-elect Teban Daan ug wa usab bitunga si Val Ilanan. Ubay-ubay pero unya na lang na. Pasalamat lang usab tas Ginoo og sa mga Talisay na. Nakapanumpa na sab si re-elected Toledo City Mayor Sani Osmeña ug dumanhog Mayor-elect Gungun Hika. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ed Cañete, News 5. 4% sa mga vote counting machine sa Central Visayas ang nangaguba atol sa eleksyon. Apan ang Comelec adunay igong mga reserba nga gipangpuli niini. Kini giaksyonan ni Carlo Becerra. Mukabat sa 268 ka contingency vote counting machine ang nagamit sa Commission on Election kagahapong adlaw atol sa adlaw sa eleksyon. Matud ni Attorney Josinek Mendros sa Comelec 7 nga adunay naka-allocate nga contingency VCM ang matag probinsya dinhi sa rehiyon. Ang Bohol adunay 107 ka contingency VCM ug nahurot kini og gamit. Ang probinsya sa Sugbo adunay 198 ug 101 ang nagamit. Sa Negros Oriental adunay 72 ka VCM ug 68 niini ang nagamit. Ang Siquijor adunay 17, napulo lang ang nagamit. Ang kasagarang problema sa mga VCM nga gipang-ilisan mao nga mo reject sa mga balota ug ang uban wala mo function. Yung iba naman kung talagang nag-PP4 job na hindi na nasusolve, pinapalitan natin. Yung iba naman nagre-reject ng mga balota. Matod ni Mendros, gamay ra ang nangaguba nga vote counting machine kung itandi sa gidaghanon nga nagamit sa tibuok rehiyon. For the whole region, including Negros Oriental, 7,048 ang machines na ginamit natin. Out of this, only 286 malfunction. Kunin nyo na lang yung percentage, mababa ho yan.
Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Carlo Becerra, News 5. Duha ka mga watchers gidakop tungod sa pasangil nga vote buying. Kini gisundan ni Leslie Caminada Vestil. Mga dokumento, listahan o mga kwarta ang nakuha sa duha ka mga coordinator sa Team Rama sa Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Mao kini ang mga gikatahapan nga gigamit sa pagpalit og balota nila Adrian Rivera ug Marlon Baclayon. Gidakop sila sa 14 ka mga tanod sa Barangay Labangon pinaagi sa citizens arrest, human gikagubtan og giingong namalit og boto. Bunot sila kwarta. Gihatag sa mga tao, so amos lang gidakop. Gimakak sa mga didakpan ang mga pasangil ug misumbalik nga giharas o giplantiran sila sa mga tanod. Giklaro ni Baclayon nga sweldo niya ang mga nakuhang kwarta. Mo na monitor lang sa mga tao nga parikaugma dili sila Dali na sila mga. Di na sa maratog din bilang so kami may Dahil yung dito ilang kong pasakyan sa ilang multicab mo kung ginang unsa may sa anak ko ngayon kung ano. Mipasangil sila nga ang BOPK ang nagpaluyo. Din sakop sila bangon Kapitan Vic Buendia. Gitunan sa kapulisan kung dunay kapasikaran ang pagpasaka og kaso sa duha. I-repair lang mo sa mga dyan. Ang mga investigator mapailan pagkaso. Naabtan sa news team ang pagpanghatag og pagkaon nga gisukipan og 10 balot sa tandem nga Duterte ug Osmeña. Daling gihunong ang pagpanghatag sa pagkakita sa kamera. Inay nga si Mar Rojas, si Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang pares ni Osmeña sa balota. Iladong suporter ni Rojas si Osmeña. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Leslie Caminada Vestil, News 5. Provincial Board of Canvassers way maproklamar kung kuwang og mga election return sa kalungsuran. Ani ang report ni Ryan Sorote. Kompleto na ang mga resulta sa malungsod ug dakbayan sa una ug ikatulo nga distrito sa lalawigan sa Sugbo. Apan di pa makadeklara ang COMELEC sa mga mananaog kay kuwang pa ang mga resulta sa unom ka mga lungsod sa Sugbo. Wa pa makatransmit og resulta ang mga lungsod sa Bantayan ug Santa Fe sa isla sa Bantayan, Santander, Malabuyok, Cordova ug dakbayan sa Danao. Signal ang problema sa Bantayan ug Santa Fe ug problema sa canvassing sa mabalota ang sa Santander. Kuno galing maglisod og send electronically ang mga vote counting machines, mano-mano nga tad-on sa Provincial Board of Canvassers ang resulta. Kinahanglan makasumiter og resulta ang tanang mga lungsod ug dakbayan sa Sugbo aron makaprint og Certificate of Canvass and Proclamation nga kinahanglan una makaproklamar og kandidato. Dili man punta ka kuan, dili man sila ka proclaim kung dili sila maka-generate og COCP, Certificate of Canvass and Proclamation. Gumikan kay dili sila ka-shutdown sa ilang machine. Gipaningkamutan sa COMELEC nga mahuman sa labing madaling panahon ang pagtransmit sa tanang mga resulta. Gisugda na sab sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting ang random annual audit sa 30 ka mga clustered precincts sa Sugbo. Tumong ini aron ma-validate kung sakto o dunay sayop sa pag-ihap sa balota sa VCM. Mano-mano ang pag-ihap sa mga balota sa mga PPCRV volunteers. Then ilang tanawon nga ang na may election return sana nasa sulod for the ballot box. Ilan ang tanawon, kunya ilang ihapon tong balota manually, mutali ba na siya? Tulo ka mga lungsod sa Bohol walay resulta sa eleksyon. Human dili na mabasa ug matransmit ang data sa memory card niini. Apan wala na kwentaha ang mga botos niini ug madeklarar na ang mananaog sa pagkagobernador sa lalawigan sa Bohol. Kini giaksyonan ni Zarlene Solon. Corrupted ang data sa memory card gikan sa lungsod sa Lila ug Sierra Bullones nga gidala ngadto sa Provincial Board of Canvassers. Samtang dili ni Jerome Brillantes, ang mga boto sa maong lungsod dili na makaapektar sa resulta sa gubernatorial election. 44,002 lang ang total registered voters sa tulo ka lungsod ug dili na kini makaapas bisan pa idugang pa ang tanan sa nakuha nga botos ni Imboy Lim. Even add up the 44,000. Oo nga, wala makwenta. Wala pa na-transmit.
whether it's with someone, di pa good ka surpass sa margin sa lead. Makita karon sa akong likod, sir, na ang Provincial Board of Canvassers nga nagpimpa sa electronically transmitted results ikan sa Municipal Board of Canvassers sa nagkalain-laing munisipalidad sa Bohol. 182,992 ang labaw ni Chato sa iyang kaatbang nga si Mayor May Imboy Lim kinsa mayor sa Luway, Bohol. Tungod niini, si Chato gideklarar nga mananaog alang sa iyang ikatulo ug katapusan nga termino pagkagobernador sa probinsya sa Bohol. Alang sa Aksyon Bisaya, bilang Pilipino, Zarlyn Salon, News 5. Napildi nga mayor sa Talisay nakahuna-huna nga dili na mubalik sa politika. Apan iya gyapon nga paluyuhan ang iyang mga supporters nga moprotesta sa kadaugan sa iyang kaatbang. Kini giaksyonan ni Jonah Godinez. Nahibulong si Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes kung nganong midaog si Eddie Gullias sa eleksyon kagahapon. So usa lang kabutang ako nga nahibulngan nga karon pinatabo nga kada percent 100 ragit urag di daan ba? Urag na sit up na. Mato ni JVR nga nadawat niya ang iyang kapildihan bato kang Gullias. Dili sakit sa iyang buot ang iyang pagkapildi apan ang ubang Talisaynon buot mapahigayon og protesta tungod kay wala sila makauyon sa resulta. Apan matod niya nakadaog si Gullias tungod kay napalit ni ini ang boto sa mga Talisaynon. Nidaog si Gullias tungod sa vote buying. Tugod mo na. Gani gahapon among gibabagan ang uban nila nga pag-distribute. Akong gigamit ang mga grupo namo, CIA, gani kadala pa kong pulis. Kaya nakita gyud namo gagalinya ang mga tawo burag padulong pud sa magbutang. Mupalayo siya sa protesta nga himuon sa iyang mga supporters nga dili niya biyaan bisan dili na siya mayor sa Talisay. Plano niya karon ang paghatag og pagtagad sa iyang mga negosyo ug namasin nga dili na mobalik sa politika. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Jonah Godinez, News 5. Sino nga ba ang maluluklok? Sino nga ba ang mangingibabaw sa tuktok? Sino nga ba masasabi nararapat ang lahat ng tuwing nasa ating mga pala? Bilang Pilipino, maging mapaglurik. Bilang Pilipino, pumili na masusi at siguraduhin at wag kung sino-sino sabay-sabay bilang Pilipino. Ngunit kahit na magkakaiba, sa daang milyo'y magkakaisa. Bilang Pilipino, bilang Pilipino, sabay-sabay na tayo bilang Pilipino, bilang Pilipino. Boto sa pagbabago, sabay-sabay na tayo. Boto sa pagbabago, bilang Pilipino. Boto sa pagbabago, sabay-sabay na tayo bilang Pilipino, bilang Pilipino. Bilang Pilipino, bilang Pilipino. Murag wa pa kabutar si Buboy. Finally, nahuman na ang election, Glenn, and we'd like to congratulate all those who won. And it was a good fight. Cheers to those who did not make it. And of course katong wa makadaog, Yes. no? Let's well, you have to fight for what you think is right. Yes. No, we have the processes nga atong subayon. Pero if possible, we'll work and we'll move forward, no? We have Magpadayon ta, to. no? We have to because it will never end if we keep on kanang sige tagpuan blame or whatever na kami kadaog. In the end, if we move forward, if we work on we have to heal, we have to stop ato ang divided kay atong country because in the end, those who will benefit is only us. Nindot ang mensahe ni karon President Yes. Rodrigo Duterte. Duterte na siya mayor, no? Nga ningon siya nga Mayor pa until June 30. up to June 30. Yes. But I call him President Yeah. now, no? Nga ibili na lang to ang katong mga Yes. kasakit
Unya, magpadayon na lang. No? Let us work for Yes. healing. Mo na yung Exactly. mensahe, no? Hindi ko katuo nga muhilag sa dena si... O sa iyang kaisog. Sa iyang kaisog, that's right. But I'd like also to congratulate all the other presidentiables katunga na kadog because we know that they work hard. And in the end, they also conceded. And they've also, it was an overwhelming vote for our newly elected president. Pero sa kanatibukan, Attorney Georgia, madaugon ang kaning mga kaigsunan natong Pilipino kay nahuman nga peaceful Relatively generally. peaceful, yes. Yes, Unya, it's I true. would think honest karon pa nitabo nga labing paspasa sa mga resulta nga nanood nga na-proclaim dayon ang kadaghanan sa mga even ang mga lokal nga kandidato. Di ba, Glenn, if you remember, before we started, we were even thinking, kano sa makabaw, mga 1 or 2 days, not knowing. Last night, we already kind of, makabaw na takin sa makadaog. So, congratulations also to Comelec, di ba? Because they did a really good job, although there were a lot of problems here and there, but in the end, Isolated na lang yes, tayo, yeah. They did a good job. Congratulations. So ato sang news team, no? Let us commend ang atong mga reporters, atong mga interns gani, Ang no? mga waitug. Ang mga waitog, no, sa atong bilang Pilipino count. And even our interns, yes, you're right. Kay, they were here. And our viewers nga Yes. nag-vigil sad, nagtanaw sa ato ang live coverage. And now I must say, mabuhay ang Pilipinas, Mabuhay Glenn. ang Pilipinas, Attorney Yes. Georgia. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!